Giawhag sa Office of the Civil Defense kun Ocd-11 ang publiko, mga opisina o establisyemento nga mupartisipar sa himuong Nationwide Simultaneous Earthquake Drill kun Nsed sa unang quarter karon nga tuig 2022. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang Angie Payusalan ang tigpamaba sa Ocd-11. Gibutyag niini nga himuon ng Nsed ugmang adlaw adlong Huwebes, Marso 10, 2022. Matod ni Payusalan nga sa aktibidad bansayon gihapon ang katawan sa mga angayan nga buhaton panahon nga adunay mahitabong linog o mga pagtayog. Dugang sa Ocd-11 official nga tungod kay anaa gihapon ang pandemya hatod sa COVID-19, walay evacuation nga himuon gawas lang ni atong mga adunay dagkong area sulod sa ilang establisyemento o opisina. Mag-start po ang program by 9 a.m. po. Again, since pandemic, wala tay conduct na evacuation po. But ang atong pagabuhaton lang is execute lang nato properly ang duct cover and hold. Ug mga adlaw masaksihan ang ceremonial pressing of the button sa Facebook pages sa Civil Defense PH o NDRRMC or ang National Disaster Risk Reduction and Management Council. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak, RMN.